Uhaw ka. Dili ko, tama na. Tama na. Bibi, ako lang. Prinjo! Oy, Asa mo kagikan? dulag basketball. Anong yung maghihubo mo sa batos? Ako yung buno kay mahal ka ni. Pili pa nito mo na? 300. Butang ni 300. 300. Asa mo ba lang? Sulay ger mo nga kog tubig kay uhaw kayo. Ata, mga tagtubig ta. Nya tagaan ka tato nga, murag di mo ito manghatag. Tata, ikaw bala ah. Pare good. Sige. Basta pare mo hatag gina siya. Sige. Ayuha kay, basig natulog to. Atong niagi ra ba pagsunod to diya, practice ra ba tong sumbag-sumbag kay, baksidor ba na. Ngay katag tubig mo kuan day. Tawga kay. Ayo. Oh, pre. Pre. Ay, Ato, una dali ba kay mga tagtubig. Ngay kog tubig pre kay to. Uhaw kayo? Mas pare oh. Oh, pre. Ay pre, video ra ba ko pre kay akong gitistingan akong cellphone pre ba. Bagong palit pre. okay na. Linaw ni kay pre oh. Asa ba ito? Tubig bugno. Paim na mig tubig na pre, uhawa pre. Sa mo yung sapatos ng gilokdom na niyo? Basketball na siya. Akong gihubo kay mahal ba madaot. Nya 300 ni palit. Ha? 300. Oh, grabe. Adidas oh. Di ipakita sa kamera kay Adidas kay gwapo gid akong cellphone. Gwapo kayo ng sapatos. Tingog ni. Asa Adidas dia? Ha? Pangalan? Bro, Adidas. Oh, Adidas gid ayo. Gwapo kayo ng sapatos. Tingog ni. Di live yato pre. Paim na mig tubig pre, uhawa na ko pre. Tubig? Oh. Tubig na mo? Uhaw jud. Oh, sige, linggo dito. Matig. Mukasong tubig. Gwapo mo kay ka pre oh. Buko dito. Linawas kamera pre. Mukasong tubig to. Hindi, dili lang taling ko rin, Jo. Ay, di na lang ko patyo ng kamera pa rin, Jo. Oh, linaw kayo, no? Oh, pating linawa, oh. Pwede no? Bagong palit ako ng cellphone na ni. Kabalo ka palit ako ni. 19. Dili, oy. 1.3 ra ni. Oh. Ulinaw kayo, 1.3, oh. Oh, Gwapo Wala ni, no? tubig. tubig. Uy, sumuna. What? Tubig. Ay, Bugno na. Bugnaw eh, mo man tubig dres mo. Uy, takuri mo na. Gino. Init tayo mag-inom mo na. Huy, ay, ginom mo na. Pre, pusa, pre, gibidyo nga rin ka, pre. Paim naman mo kinit, pre. lahi mo gud ang bugno sa bakit ako. Bugnaw na. Ayaw, di ma. Asa, juhan ka? Pasok gini mong dila ron. Pasok gina ron. Pasok gina ron. Ay, bugnaw. Ilara ko. Bugnaw dili. Pati bugnawa. Bugnaw ko pating-tingin takuri lang. Ay mo. Padung mo tis inom ha. Ada. Jangan bugnaw siguro. Bugnawa. Pre. Bugnaw pa. Bugnaw kulang pa dugangan. Nah. Bugnawa. Wa mo ni ice, to ni ice eh. Ano mas kuha mo day? Init. Ano usok? Tarawa. Ako tahon na nako dagway. Dugangan pa na to. Tama na. Ha? Tama na. Ikaw buhaw ka. Tama na. Bibi ako lang. Ako ni As para igar deh. Ako sunod. Sunod? Dato ko ni takuri kay pag init ko kapis balay. Dah, ibalik bi ha. Ay. Pre. Uli na mo pre. Nadin takuri, gibili na mo. Salamat kay pre ha. Oh sige. Asam ka. Ay, plan. Oh, no.